Akong sapot na triggeran lami bali-balian ning pastilan kay wa ko'y planong levelan ning biwen nga level 1. Inyong believe karon matistingan ang ibang kabiliban kung sa mga ahead na akastiilan. Pero Ryan Bender lagi siya. Sige atong tumanan imong tripping kini feeling saki o magsakit iyang feelings. O karon kabaw na mo nganong nindot kay delivery. Makopya nimong style guile dili ang identity. Kay pinamista sa nipiste. Hagbay rang na-expose pero kuwango na ang lefty sa ambidextro sa kung kainit maka heatstroke sa muta mo explode eksperimento ko sa field ikaw sa test tube kay Biwayne, Zaki o Mista usara ka disciple nga eksistensya mabuak layo ra na ang Bible kung gusto ka pang Ginoo nga suwat igura kang gisagol na kung pagbalik gihuwat makaahat karog yango murag diagi og lubak imong mantra mahuwad wa pagani giburak imong mantra mahuwad wa pagani giburak sa Pandora's box when ni gawas katong ako na ni ukab. So who am I? Ako ang new God diri sa underground to start singing worship songs like Casting Crown, imong promise land akong hunting ground pero gatling gawon pang hunting down nato na base kay mayo na hunting house. At bang rataning kontra nga fighter daw pero way spirit ko ang lighter pang malas ka kaya nako tanang animal tintaytan nga beast boy pero virus mo destroy kay di ni maitoy malamay ka sa Detroit og glass di na para mag-imbento para ang linya na ay layers wa ko mangukay ni mong info busy ko sa research pero lapos ang kusog kung ikaw ray alay kay para lang suwatan ka igo na usa ka gabi og duha ka kape.